Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mula kaon naunta si Aling aron pagtuman sa gisugo ni Wilma. Diyang mipingit sa kasakit sa iyang tiyan si Wilma, mibalik siyang agi si Aling. Ug dinhi, Nahala, ato na ko day. Plitin mo. Di adagang sinsiyo. Ari na ko. Kay pakigsultihan ko sa biyang iyaan ni Pakeng. Ipananghid na ako ba? Sige, Inday. Sige. Aray. Nang aling. Nang ayaw na paglakaw ng bi. Misakit man ang akong tiyan ng aling. Ha? Uy, basin og mga nakaday, Wilma? Aray. Ha? Aray. Si Feby. Magkatabang siya. Magka-drive siya. Ang akong cellphone ito na lang. Day, madugay. Madugay pa unya, day. Mga anak na tingali ka, oy. Pasilan ka, milalabas papa mo ni Aday. Napagsigig sa ba. Gidayal ko na. Oo. Tupag ako, Mars, please. Tupag ako. Hello, Mars. Hello. Feby, aray ko sabay karon dayon, please. Mars. Nga naman, Mars. Kasi nahitabo, ha? Sakit na nga kung tiyan, Mars. Manawag ang takog ambulansya pero basing madugay pa. Mo nga, ikaw na lang drive sa auto, please. Maghuwat ko ni mo. What is Victor? Ari unta ka di apa. Kamera diri, aray. Oo, Mars. Sige mo, anak na ko. Kalma lang una diha, ha? Ayaw unang utong. Dali na ko, Mars. Relax una. Paingon ako. Bye. Hindi na ako makilis. Ay, tinili lang shorts. Ay. Pagkalisod na og wa kay kauban din hinak. Unya wa ang imong bana. Paingon na din ni si Feby pa. Kamao man siya mo drive. Medyo melurang naman sa gamay ang kasakit. Marag na kasabot ang bata. Wa mo busog. Unsay wa mo busog mo? Wa kayo mo lihok ba? Hello, Mars. Pablihi ang gate palihog. Doon ako, nagtaksi ko. Oh, Mars, salamat. Pablihi palihog na ng aling ang gate. Niya na si Feby. Siya mo drive na ako paingon sa ospital. Ako na lang. Ako na lang manaog, anak. Pastilan, Ginoo ko. Aling! Ati man na si Wilma. Ay, oo, sir. Di ano iya mga gamit pang ospital. Maghinay na lang ko kanaog. Ay, dali, ha? Agah, kunti ka. Dali, day. Nanatingali sa gawa si Feby. Nagkuhan ako. Siya mo dahan ako sa ospital lang. Kuyog lang. O si Papa lang unay kauban ni Linton. Oo, day. Dali, agah, kunti ka. Hinay lamang. Hinay lang gayod. Kay medyo taas ang hagdanan. Ato sila si Mama sa ospitalo. Oo, apo. Nagbati na si mama mo. Ha? Unsalo? Ang imong inahan, manganak na. Ug may manghud ka na unya. Oo. Pero, kailan man ang anak ko ni Mama. Akong gusto, boy akong mangod. Aw ing na si papa mo ug mama nimo nga sa sunod boy nasad ang iyang ipanganak, ha? Ani ka na din ni Poyolo? Oo. Kay wa naman ang karaang bahay na mo ni Lula mo, Feli. Amo tipo na ko ninyo din hidong. Umabot na si Papa. Magdabi siya. Airplane ako lo. Ha? Mau ba? Mulupad ng imong airplane. Oo. Remote man na. Kamao mo kung palupad. Di aya po. Aampingi ang imong duwaan, ha? Aron dili-dali nga maguba. Lo, yung akong Papa ba? Muadto niya mi sa States. Kami si Mama. Ug ang baby girl ni Mama nga akong little sister. Mao ba? O unya, si Yaya mo Aling. Mukuyog ba? Oo. Kay bantay man siya ni baby. Hapit na akong birthday lo. Og invite na ako akong mga friends.
Makalingaw na tuod ka, apo na. Mawa ang bation kong kalaay din, sige, sige. Dito na ka sa kwarto mo, ha? Daghan magkagduaan. Pagduwa dito, apo. Kitang duhalo. Dali. Uy, unsa may duwaon na to? Nga dili magkukamao ang computer. Tagluan ti ka. Kamaman ko. Dali, lo. Sige, sige. Aya lang kong bitara, ha? Dali. Kay, dangog ang sawg. Mas lain niya ta. Dili pareha sa Mumbai ang sawg. Kawayan man tong amo. Unsa, lo? Unsay kawayan? Kawayan ba? Bambu. Kawayan ang among sawg. Dili parehas din nga tiles. Mahuday nga sunog. Kay pambuman. Baya, no? Ay, kaigo sab ka, apo na. Makalingaw gyud ay ka. Pila na ba edad mo? Ana, lo, ana. Unsa may ana? 5 na ko niya sa converti. Oy, 5 na di ay ka. Makalingaw na gyud kang bataa ka. Unya og mudako na gyud ka, apo. Bantay si mama mo, ha? Ug ang imong manghod. Bantay sila. Si Papa pod na ako. Antayan ako. Og ikaw sa blo. Kay old naman ka. Uy. Si Yaya Aling. Bantay og dili na ni bubuhaton, ha? Dali. Magduwa man ka ta. Dali. Adto ta sa playroom nimo. Oh, iniring ang telepono, apo. Tubagon ko una, ha? Hello? Hello, Sir Rome. Gisakitan pag-ayos de Wilma siyang tiyang, sir. Bihilak na gis kasakit. Ay, nabalaka ko, sir. Nabalaka sa bigayang amiga. Si baby ba? Nay, sige siyang sangpit ni Sir Victor. Manawagan ni si Sir Beck, paibawas siya, sir, nga di amir sa ospital. O murag naglison ni Gigayunas de Wilma. Uy, ginoo ko. Walang untay mahitabo niya. Walang unta. Ay, sige sir ha. Nagpahibaw lang ko nimo kay dili gayud kabiyaan si Dag Wilma dire. Di asog gani iya amiga. Kumari sab niya, wala siya mubiya. Onya, unsa may pong sayang Dr. Aling. Giatiman ba siya? O sir ay, pero abot ni inihigayon na ron si Dag Wilma nga eng magkaayo. Unsay ing... Ay, Bertudaso ba? Ay, nagsakit ba pag-ayo? Dili sa pagpanganak niya kanong Lindon. Nga, dili sama adto. Nga dali ra kaayo. Tungod tingali kay... Diha man ato'y gayon na si Sir Beck. Wala gayon siya biyae. Unya karon kay kami raman diris day pibe. Wala man si Sir Beck. Mao tingali, Aling. Ayaw lang biyai, ha? Ayaw sad pabiya ang iyang amiga. Suod man na niyang bayhan. Amiga na niya sa daga pa siya. Sige, Aling. Kay di apay akong apo. Sige, sir. Ikaw unay atiman dihang dudong Lindon. Palihog. Bye, sir! Ay, maragwa ako maminyo. Kahasol di ang mga anak. Ay, dili na lang gayod ako magminyo. Ay, ako din ni ibutang telepono. Ay, nalim. Nagduwa ang akong apo. Pasagdan ko lang. Nalingaw man. Ay, pastilan. Tuara man ang akong huna-huna sa akong anak. Nagsigi ko ng hilak. Ginoo. Ayaw siyang pasagdi. Labi na ning higayuna. Makaluwas na unta siya. Ayaw itugot, Ginoo, nga may dautang mahitabo sa akong anak. Ay, ganina ra ko din eh.
Wala pa kayo mo dool si Day Bibi. Gusto na kayo nahitabo ni Day Wilma. Nigawas na lang unta ang bata, ay. Ay, kalahi gayod sa pagpanganak niya sa una kang Dudong Lindon. Diha manggid ko adtong panahuna. Wala ra gayod siya maglisod. Nang Aling! Ay, Day! Hala, mapayo mo lagi. Okay na? O nang, nakaluwas na gyud. Wa jud ko magpalayos delivery room hangtod nabati na kong uha sa bata. Dugay siyang nagbati, no? O gisakitan pag-ayo, gikuyawan gugo. Ako sad, kaingon ako og maunsa na siya nang. Datong panuhot tong iyang gibati nang. Tingali, kay patungod manggod na siya sa aircon. Nya, dili sa tighapas. Haplas di ay. Ha? Kay dili lagi mutuan ang haplas oy. Unya man ni mahu sa kuno siya. Maunang nagmulo gayud siya. Ay, di na lang ta magkiskot anak nang oy. Ang importante nga, luwas ng akong kumari. Ay, nakatulog siya, Day. Basin o gusto ka na muuli. Ako na lang mahibaw kang Inday Wilma. Mag-ilis ako nang, nag-shorts naman ko. Kitaan ko kaila din hi, mauwaw ka ko no. Uy, uso na ng short shoes. Ay, nindot ka man sa bless. Okay ra lagi og way buslot ng Aling, tanawa o. Ay, hala. Awa, oh. May gisi tuod kayo sa sampot ni mo, Day. May gani kay nagpanti ko nang, kauwaw ka ha no? Ay nang, atos ako ha. Ikaw lang sulti ni Wilma nga ugman ako mo bisita niya. Okay naman siya kaluoy sa Dios. Ay, sige. Salamat kaayo ni mo. Nangunay yung kagdala niya din he. Why? Maayo man di ay kamudray. Anad na ko nang. Sige nang, ato na ko ha. Kay matugsat ko. Ako, gikapoy pagsudong ganina ni Mars Wilma. Kay, luoy kaayo in town sa pag-utong. Kung wa tumutong og maayo, si Sarian gito. Sige na nga, ato na ko. Balik ko ugma. Ah, manawag lang sab ko. Ay, sige, Day. Og usbon ko. Daghang gyud kayo salamat nimo. Kinsay kauban sa akong anak ug ni Papa nang. Oh, oy. Ay, Day. Nagmata ka na di ay. Ay, nakatagpilaw ko. Usa to giingon mo? Kinsay kauban sa akong anak ron ug ni Papa. Ay, si Papa nimo, mao'y nagbantay ni Dong Lindon. Nanawag man ko dito sa bay. Nagsulti mis Papa nimo, Day. Sila lang duha dito. Nang tiguang na si Papa. Ug di maayo nga pasagdan lang siya. Paano ang doktor na ang makisulti ko? Ma-check out na ko. Ay, unsa? Mupay pagpanganak mo? Dili ka tugtan, Day. Ako'y makisulti sa doktor. Wala ko'y kipati. Dili maayong pasagdan lang sila dito si Papa ug ang akong anak. Ginervyos pa kong naguna-una sa pagkasunog sa among bahay. Ug si Papa raw say nakaingon nga nung nasunog ang among bahay nang. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!